Inga yes. Ang amo diri nga ako no, na nila lunan. Super Migo Boy! Woo! O karon, nagpahuay na may kay magpadlong na may paniod to. Kaya nang spray may diris pa all. So makita ra ninyo unya ang among gibuhat dire sa pag-spray sa mga sagbot. Kinakoy cameraman si Ana Ros, mo sila hatod mo balod si mama, yang manghulo. Kaniho si Kuan sa ngalan si Monsters. So mo ni among Kuan sa perform o dami dire karon sa kuan nang lalom aning kuan nang kawayanan. Ya pay bugat mong talaga nihang kanon ng balon dili. Bugat kayo do sukar kaon. Para sa perform o. Tiaw. Pampadayon Miss Anaros o. Nakingot anay na sila si Lapay. So mo ni ang atbang sa mong baol super farm diha nay dako ni baol dayo banog landslide. Diha karang mga lubi diri nagkandila na. Wa na mga dahon. Super farm ka to dito bindoy to siya bindoy. Dayon kanang makita dito sa tumoy na jud kaayo nga dito sa may isla na mo na siya gitawag og Cebu. Super farm mo onay amo ang baulo kana din na ring loyo aring kuan. Super farm ay batay mo wala ang hitsit ha mo na super farm mo mga kuan. Akong gibulat akong kuan sanina ato super farm akong jacket. Dayon kani nabasa na punig singot. Wala mo surrounding super farm mo nindot kayo, no? Din kayo nya. Ang among init dire super farm dili sa pagpanghinambog. Ang among kainiton dire dili po siya ingon nga init kayo kanang wan lang ba kanang ang among kainit dong dire kanang ang among kainit dong dire kanang kuan ra po siya kanang kanang dili siya kuan dili siya kanang init nga alangiing kayo dire kay may hangin-hangin man dire pay no fresco ra mo kay dire pay no naray hangin pay no napod yes tingnan yes. Ang amo diri nga ako no, na nila landong, hangin-hangin mo siya super farm. So, nagkawayanan na rin gipod namo, og naisawa na yung likod, di sadsa meron. Promote ko siya super farm, og bye-bye. Don't forget to subscribe. Bye-bye Lapay. Bye-bye. Bye-bye. Don't forget to subscribe, hit notification bell. Pinduta ang bell all para updated mo sa upcoming vlogs na ako si Ana Ros Basic kayo siya. Bye-bye!